ang mga pruiba nga si Jesus tinuod nga Mesiyas gisulti sa mga propeta niya, gi-affirm, gi-confirm sa nanghitabo sa dihang si Kristo miabot na. Kaya ang iyang pag-abot dinhi mao man ang katumanan sa mga panagna niya. Nakuan gini siya tanan na hitabo gyud, pero dunay mga portions nga dili klaro sa kaning tibuok katawhan. Ang pipilara mao'y nakasaksi o kini mao ang iyang mga tinun-an niya. Sa iyang mga tinun-an ang gigasahan nga dunay murag dako-dako gyud nga nakuha nga pagmatuod mao si San Pedro. Ug mao na si San Pedro sa atong Katolikong simbahan mo'y atong giisip nga unang Santo Papa. Siya mao'y bato diin gitukod ni Kristo, gipiyal ni Kristo ang iyang gitukod nga simbahan. Lingiyay mong tupad ing na kapiyalan ka. Inakapiyalan ka. Kay daghan nato nga nagsimba pero dili kapiyalan nga mo testigos nga si Kristo di ay mao'y tinuod gyud nga manluluwas. Dili ng mga congressman, mga senador, dili ang presidente sa Pilipinas, dili ang DPWH, dili ang sa panadihan mga opisyalis sa gobyerno, dili gani ang pari, dili sad ang mga magtutudlo sa balaod kana mga lawyers nga sige ruglalis diha sa mga balaod. Nanasad sila giingon nga bend the law. Ang nagsulti anang bend the law mausad si Ben Tulfo. This Ben si Erwin ba to? Sorry. Erwin. Mo ay nag-ingon nga let us bend the law. Mo nang di gid kalauman kay ni mga legislator hasta ni mga lawyers kay kusog kay mo bend the law. Nya kanisa ato mga opisyal na galali sila dito sa DPWH, ang Diaz Obos, sila Bryce, siya hibaw man ang amo mga labaw. Sa tuyang labaw si Alcantara ba to? Niingon sa doon, nahibaw sa dangat tustasan. Siging akyat hangtod na nga-mention ng mga congressman. Kani mo abot kinis pinakataas na opisyal siguro. Kay kana manggong corruption, labi nag mo engage nag mga millions and billions mga igsoon diya sa atong gobyerno tungod sa bureaucracy. Kana bang daghang kay mo check, makalusot gani ng corruption, pasabot ana nagkunahib na silang tanan. Nagkunahib gikan sa kinatasan padong sa ubos kay bawo na taana kanang ilang hiring-hiring dia kay bawo na taana. Daghan nila nga appeal gid ana na ginay system of connivance. Di ginakalusot kay grabe kay ang bureaucracy sa atong kuan kanang daghan kay kagagian, daghan kay mo check up nya nganong makalusot man. Ambot di ba kato fake news nga na ay mga nagmotor niabot sila sa pinakabukid nga lugar dinis ato. Nya to aditoy flood control. Na aditoy saninganan. Kana bang tarpaulin ba nga gibutang og kanang gibutang dito nga project completed ko no. 49 million man tingali ito ang amount ato. Nya na pizza pag completion ilang gitan-aw hain man ang completed ani nga bukid man ni kaayo wa man gid dinhi flood control nga nahitabo to mas kinatumyan sa bukid nganong mag-flood man to dito. Napaingan sa engineer, napaingan sa approving authority, na dito pastilan. Mao na connibbance lagi na. Connibbance. Pareha sa dinhi sa simbahan. Naagya po'y connibbance. Mao nang kinahanglan kitang kapiyalan, kasaligan
Muna sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga niingon ang Ginoo, ako'y muuban ninyo. Ay mo ka-discourage. Na-discourage na mo, nga murag wa na mo'y kwarta, wa na mo'y bulawan, wa na mo'y mga kahimanan, nga itukod sa inyong templo. Nya naghuna-huna mo nga katong unang templo nga naguba, purting ninduta ato, katong gitukod ni Solomon. Nya di na mo katukod og ingon ato. Og ako'y mukuyog ninyo, ako, dili to ako ang bulawan, o na, ang pronunciation siguro ato ganiya dili kay to sakto, ako ang bulawan. Ako ang salapi, ako ang bulawan, dili ako ang bulawan, ako ang salapi. So pasabot ang tag-iya gid ay sa tinuod nga bahandi mao ang Ginoo. Nya matud pa niya, kung magkuyog ko ninyo, akong paninduton pagbalik ang templo. Pero ang requirement unsa man, trabaho mo, trabaho lang mo. Kinahanglan kasaligan mong mo trabaho mo. Na si San Pedro nahimong kasaligan kay ni trabaho siya. Siya ay arisgado kay mo trabaho. No, nangitagaan pud siya og dako-dako nga share sa kamatuoran. Nilingiyay mong tupad na padayon kag trabaho din sa parokya. Inapadayon ka. Ay pag tinapulan, trabaho yun. Munindot ra na kanang atong kinabuhi nga bati kayo, daghan kay nato mayngon wa ko'y trabaho, anang wa pa ko kasud og trabaho, wa ko'y tarong sweldo, bati na kay among kinabuhi. Dili oy, ang tag-iyas bahandi dili ka ng mga kompanya, dili gani ka ng mga nasod na dato kunuhay nga magsigig tag-ingon, maka-abroad lang ko. Paresan nako pare, usahay mangandoy ko nga kana lang untang parokyaha akong maasahinan kay dako kita diag makulikta. Ana ba? Nya kita ganito gamayng parokya, ay patay gisilutan ko aning anong ni amang ko giasahin aning gamay kay parokya. Dili na oy, di na tinuod. Kay ang Ginoo kun kuyog nato nya mo trabaho lang kita, munindot ginang atong kinabuhi. Munindot gina. Mo na trabaho gyud. Ug unsa may atong trabahoon? Trabaho sa misyon sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo mo'y sunda, dili ang imong sugo. Kay kusog ra ba sa kaitang magsugo-sugo? Gabi bitaw, mao man toy kusog kaytong uwan gahapon niya. Galugaw tag tulo ka dagkong kaldero kay para lagi sa atong rekoleksyon niya pagka mga alas 7 gabi pag uli nako diri timang magtan-aw nako murag wa gini manambong ani sa rekoleksyon kay kana ganing uwan kog kaistanan palibot bugnaw pa naapay tubig baha-baha pa mo nang ningon ko didto giadto nako daan ang nagluto sa lugaw na ko pila na nakakaldero inyong giloto, tulo na kakalderong dagko pa din. Ingon ko pag anda mo daag mga plastic kay ipanood lang nagplastic unya ipadaan ning nanambong rog pila na kabuk na nambong diha. Ana ko unsa manoon purti mo dayong punua sa tong simbahan. Pakpak. Inaot unta buhi pa to sila karon no. Purting punua. Nya niingon dayon dito sa gawas nako pag humanas atong recollection kagabi niingon ko dito, kumusta inyong lugaw? Daghag sobra? Siya kanina lang ni apadir. Nako ugwa pa day mag-uwan, mapunan tog katunga pa atong nanambong ka or sobra pas katunga, wa na day tay lugaw. Ingon dito, wa na gid unta padir. Ingon dayon ko, may rasag yung wa to sila katunga. Kinahanglan din tatatog mga upat ka kaldero. Maibaw-an man tato kay mudaghan naman tong tao. Pila ra may pagpaluto unta dito. Pero ako lang ning hisgutan kay nalipay kung daghan di ay interesadong mo trabaho. Kugihan nga mo trabaho dinhi sa atong parokya. So doon na gid tay future ani. Nindoton sa gyud sa Ginoo kining atong parokya.
og ninduton sa Ginoo pinaagi nato ang simbahan in general. Di ba? Mura lagi mo nangaluya. Di na mo trabaho. Trabaho yun. Trabaho. Muna, ang atong pasalamatan nga nataod na ang atong unom ka hilifans. Pakpak. Walang nato paandara kay murag pertintugnawa. Pero gabiin ituyok na ng unom. Pero ang nabayran ana jutay pa. Ang atong mga ni-pledge ana atong hangyoon nga sige hinahinay na mo ayaw yung taon palapas ang Oktubre kay na short na ta. Pero bilib lang sad ko kay ang atong sigig palit og slot bisag hinay-hinay na agid tay ikatapar-tapar no. Ato ning hisgutan atong slot ang atong Grace niabot nag 60,786 ka slots atong halin na apay 639,214 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nya 70 slot challenge nato nga tag 7,197 na ka challenges. Nya ang atong PPSC kaning para na gid sa atong project dinhi 24,162 na ka slots atong halin na pay 75,838 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Unya ang atong 16 slot challenge 162 slot challenge nga tag 16,253 na sad ang atong nadawat ka challenges. So pakpak sa atong mga slotters. Karong buntag gabi idi ay naay ning message na sad nga moangkon siya sa katapusang usa na lang kalingkuranan na 55,000 ang usa. Plakpak. So, kompleto na ang 13 na ni pledge. Ang problema na lang kanus i-remit, no? Basta pledges na ni. So, kompleto na ang atong kneelers, kompleto na ang atong mga piyos sa mga pledges. Doon na nalay pledges nga di pa kompleto ang atong giplanuhan na generator o kining atong kamera. Pila man ka challenge ani? 8 ra ka challenge. Tagpila man ang kada challenge ani? 100,000 kay 800,000 man eh. So, pader nagka-increase man na pader. Anhin na to makita ang kategori sa atong mga katawhan. Kaya ba man dyan kung dunay ka-afford ani? Kaya di man sa siya ingon, pledge God, pwede 2 months, pwede 3 months, tag 100,000. Kung dunay mo pledge ani niya, makomplito ni, congratulations, padong nagin mo sa langit. Og mao ni ang makapanindot sa atong katilingban. Kanabitang andamtang muhatag sa tanan. Ngano man, kay di man sad kitay tag-iya ani. Matud palagi sa Ginoo, ako ang salapi, ako ang bulawan, ako ang tanan, kamo trabahante lang. Trabaho lang mo. Nya kanang kwarta na inyong natigom kung naaman o galing, ibalik na nga rin ako. Kay og inyo nang ibalik nga rin ako nasan mong tagaan og mas daghan pa. Hinumdo mo atong gitagaan niya og mga talents na ay gitagaag 5, na ay gitagaag 3, na ay gitagaan og 1. Niya ang 5, ingon siya, Lord, nakaginansya kog laing 5. Unsa may giingos Ginoo pag sa iyang amo pa iyang master pagka dawat niya, uy buutan nga sulugoon kay kasaligan man kaaning gamay nga salapi, piyalanti ka og napo ka syudad. Ala, dakuan na noon. Nahimo siyang gobernador. Syudad na gusto na po ka syudad. Abot na sa tong usa. Ginoo, diara ang 3 o 3 ba to o 2. Diara ang imong gihatag nako. Nakaginansya na sa kuglaing 3. Buotan dai ka nga pagkasulugon. Piyalanti kag unom na sad. Equivalent sa iyang na angko na. Ang 3 nahimong unom, gihimo sang unom ka syudad. Ni abot entong gadaas o sa kabuok.
Ako gining gitaguan, Lord. Ako gining gitipigan, wa gini nako usik-usiki. O diara Lord ang imong kwarta. Buangon ka nga pagkasulugoon. Wa man kay ginansya. Mo na kuhaan ni. Kuhaan ning usa ka buok nga ni aniya. Nga di ra basad ni iya, ako ra ba ning hinatag? Kuhaan ni. Asam ni ihatag, Lord? Ihatag atong dunay na po na katalents. Nya nanam to siya na po, Lord. Tubag dayon ang Ginoo. Ang dunay iya tagaan pagmasdaghan apan ang way iya pasabot wa mo trabaho hasta ang jutay nga naay iya kuhaon pa. Nilingay mong tupad ingna kaya nimo ang 100,000 ingna kaya nimo nya moingon gani siya murag ug akong kayahon mabaligya gid akong balay. Ibaligya dayon. Ibaligya dayon. Tanaw na to napa ba kay balay. Tanaw na to. Inighuman imong baligya sa imong balay niya, imong i-donate dire ang halin. Tanaw na to napa ba kay balay in the future. Nya sultihi o nya mi. Sultihi o nya mi dinhi. Tiksi niya ko kung naa ba kay balay. Unsa may gisultis Ginoo nga para nako dili mamakak. Kinsa tong mubiya sa ilang balay alang kanako makabaton og gatusan pa ka mga balay.